Pipila ka oras sa wala pa ang eleksyon, adunay kasamok nga nahitabo sa barangay Balayang Manok sa Bacong, Negros Oriental. Sa irantang detalye, pinaagi ni ining report. Kinihuman na sinati ang kagubot sa maong barangay Domingo sa gabi, pila ka oras sa dili pang piniliay. Sa CCTV footage ni Balayang Manok, Barangay Kapitan Charlie Yupo, makita ang mga barangay tanod nga nag-roving dool sa barangay hall. Sa barangay hall, gibutang ang duha ka mga ACMs. Nakita ang pag-abot sa usa ka closed van ug mikanaog ang mga armadong lalaki nga naka-bonnet, naka-jacket og gitom ug naka-ball cap. Sa usa pa ka CCTV footage, makita nga gigukod sa mga armadong tao ang mga tanod nga daling midagan palayo sa maong lugar. Apan ang usa ka tanod nga sakay sa motor ang naabdan. Madungog ang tanod nga daw nasakitan ug lakip sa madungog ang pagpamusil. Sa pakighinabi sa barangay tanod, iyang giklaro nga wala sila maigo sa bala apan gikulata o gisulod siya sa van. Ginaog ra pod siya sa sunod nga barangay apan gibaharan nga dili mobutar sa usa ka kandidato. Matod sa kapulisan, nagpadayon pa ang investigasyon sa maong kaso. Ang barangay Balayang Manok adunay 979 registered voters. Yes, sir. We have received a report regarding this one, sir, and the Bacong Municipal Police Station, sir, is now, tinitingnan na nila, sir, no? They are now backtracking the CCTV footage for the identity of those perpetrators. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Belia. Balitang Bisdak.